diri sa mga ipit. Ipit pang inabuhi sa pobre. Uy, tayo loya. Sini loya. Miles away ka ron. Grabe sini loya jo. Nganong di man maluya, di man makapalit og sudan kay wala may kita kasi nakaulan, no? Mapahin mo rin tayo gining akong manok ron. Mapahin mo tayo yun. Ihaw yun na rin pang sudan. Ang sa may laing answer. Ihaw yun. Mauna, ihaw. Ihaw. Tingyo. Tingyo na. Itong ihaw na nakop na ron ihaw. Gutom na kaayo. Ang pobre. Sa manok-manok lang, no? Kanang ito mo, sigurado ihaw. Sobrang nakaipo. Wala itong suntan. Grabe, oy. Katong kanon, kamuti, tarlang, butig, balanghoy, kalito bugas, ita, buhi para inunarong na panahon, singgulang ulan, piting loya. Ikaw meron. Walay usod saan. Sigurado na rin. Ikaw ta rin. Hello, oy. Ang dako nga hiningaan. Hello, oy kayo, oy. Tungod sa walay sudan. Tungod sa walay sudan, ihaw yun. Oo, dako kayo hiningaan, mga performers. Paingon sa ihaw. Ihaw na lang, no? Pero padung manis ihaw mga kaparmas kaya di man maglimlim, di maglimlim ba? Tatay god ang resulta nito mga kaparmas.